Malipayong dayong kilom-kilom Subo, Kabisayan ug Mindanao uban ni Dr. Iris ug ni CB gikan diri sa Bukiram Barangay sa Kasili sa Konsolasyon sa amihanang Subo. Kini si Leo Lastimosa magpasalamat kasi makausap pa inyo ming gipadayon sa tagsa-tagsa ka mga Pinoy adan. Karong hapuna ang atong sugilanon, atong gitaytulan og usahay. Pila ka tuig ang nilabay? Patanon pa mi. Si anhing Dr. Jose Serdodong Gulyas, ipahibaw na mo siyang latest na plano pag pasidungog sa bantugang mga Subuanon. Iyaming gipalihog nga susihon ang tanang bantugan nga mga awit sa Subo. Unya ipasubay kinsa ang mga mag-aawit o kinsa ang mga composers aron nga iyang pasidunggan. Moto'y sinugdanan siyang Halad Foundation. Nahangtod karon ipadayon sa iyang biyuda nga si Ma'am Nena Gulyas diha sa Karaang Freeman sa downtown area sa Cebu City. Ang daghan man kay siyang mga researchers sa University of the Visayas. So ila dayong na disirihan na pasidunggan si Yo Carpo, si Binsubiri sa Matud nila, pasidunggan si Mingoy Lopez sa pasidunggan si Vicente Rubi kato iya kasadi ni Taknaa, si Mingoy Lopez sa Kamingaw sa Payag, iya man to classic. I think dahong laya kang Mingoy Lopez sab. So tanan nga mga bantugang mga awit sa Subo ilang na diskubrihan ug ilang gisubay. Unya kinsay available, kinsay dunay mga pamilya dinhi sa Subo, kinsay ilang makontak ng mga pamilya, moto ilang pasidunggan. Nya ingon si Dodong nga ako mo apilan ko og cover para sa DYAB ug sa ABS-CBN and hopefully magka-cover ko sa actual nga performance sa kalihukan. Sumuti akong role. Hangtod na murag na porma na to ang programa, doon na sila listahan sa mga pasidunggan. Kausa na nawag na ko sa Dodong siya. Tabangi ko ni ato mga researchers sa UVB. Kay hantod karon naglibog sila kay siya composer sa usahay. Kini bantugang awit na I think next to Matud nila. In fact, doon ay mo insister nga ang usahay mas bantugan kaysa Matud nila. Ang usahay mo labing bantugan nga awit. Unya, Matud ni Dodong kumbinsido siya or at least doon ay nakasulti niya na ang usahay gi-compose gyud og Subuanon. Pero wa sila kasiguro kay doon na kuno ilalis na ang composer ko ini taga Mindanao, ang composer ko ini anonymous. Wa jud kuno mailhi ang composer. Ya kadto kuno Subuanon nangangkon nga may composer, dili kuno tinuod nga composer. Ko sige lang sa Dodong mangutana ko sa ako mga kaila kay daghang ko mga suod sa una mga karaan pa ba nga mga haligi sa recording industry dinhi sa Subo ug sa babahin sa Pilipinas. So nangutana ko nila, ingon sila na tinuod na Leo, why klaro kinsay composer anang usahay, daghan kayo ang nangangkon nga composer anang usahay, pero tungod sa kadagas nangangkon wa nay siguro kinsay nagsulti sa tinuod. So napahigayon tong among una, ikaduha, ikatulo na ba ito nga hugna sa, kay sunod-sunod naman itong hugna sa mga pasidungog sa Halad Foundation ni Sir Dodong. Mawag yun ni maapil ang usahay. Napasidunggan na lang si Susan Fuentes, pero dili tungod sa usahay, kung dili tungod sa uban pa niya nga mga obra. Kaya sa Susan Fuentes na ingon, wa siya siguro kinsay composer sa usahay. Ikontrata na kuno siya pag-record sa usahay. Nga, by the way, mo'y labing bantugan nga bersyon sa usahay ang bersyon ni Susan Fuentes. Mulalis ana sa Iris kay ganahan siya sa bersyon ni Pilita Corrales, pero I think ang music good naramla sa atong individual taste. So kamo na lay timbang-timbang diha kinsay labing maayong bersyon sa usahay. Pero ang most successful commercially mao ang Susan Fuentes in 1979. Na-record niya in 1979. So karong hapuna, suwaya na itong susi, kinsa man gina-compose sa usahay. Usa sa mga bersyon
sa pangangkon sa pag-compose sa usahay. Usa ka opisyal sa kapulisan sa Mindanao niingon nga iyang na-compose ang usahay atong 1950s. Pahinungod sa iyang gihalaran siyang gugma. Patanon pa siya, doon na siya ipangulitawhan. Maaniyag kaayo ang babae nga iyang ipangulitawhan o may iyang gipahinungdan ng lyrics sa usahay. Pero ang iyang lyrics sa usahay, happy ending. Kini kung usahay mo raman ni siya o kuano, kanang dili happy ending ba ang version nga atong na pero iya ko nung version happy ending kay nagkadayon man sila sa iyang gipangulitawhan. Mao nay usa sa mga bersyon sa pangangkon sa usahay. Ang laing bersyon subuanon. Dunay subuanon na nangangkon nga siya composer sa usahay in 1961. Og in fact ang iyanong bersyon gikanta sa usa ka sakop sa Mabuhay Singers. Og mautoy original gyud kuno na usahay. Kay kadto nga Mindanao mura man og ang natukar ang iyang banda. Wa man siya dili ba recorded ang bersyon siyang usahay. Unya sa dekada 70 diha na sila nangangkon og bersyon sa usahay kadto na bersyon nga record ni Susan Fuentes in 1979. Mao kuno toy, but of course doon na usahay sa wa pa ang 1979. So, dili to siya posible mo ang composer, pero ang iyang bersyon mo ilabing sikat kay mao may napopularize pag-ayo ang bersyon ni Susan Fuentes. Ug mao ni ang kalibog nga naka-kumbinser sa mga researchers sa University of the Visayas, giingnan na sa doon, sir, di lang muna ta mag-apil-apil anang kontrobersiya hantod ba resolver na, hantod ba husay kanang maong kontrobersiya. Nawa lang mi kahibaw namatay na lang si Sir Dodong Gulyas. Na-resolver naman din ang authorship kinsa yung tinuod nga nag-compose sa usahay. In fact, ako pa ko kakita sa desisyon, pero ang Korte Suprema mauna din ni desider kasi tinuod nga composer sa usahay. Ang Supreme Court kono ni desider in 2010 ato nang i-research kung doon natay igo nga panahon o kinsay mga abogado makatabang nato. Ato kunong 2010, i-desider ang Supreme Court na na ilahan ang tinuod nga composer sa usahay. Ug dili siya subuanon, kundi taga Mindanao, taga Davao. Katong opisyal sa kapulisan na mao'y nangangkon na nakakompose sa usahay in 1950s. Siya mao si Police Colonel Gregorio Labha. Gregorio Responso Labha ang iyang tinuod nga ngan. Ang nakapakumbinser sa Korte Suprema na si Labha, si Police Colonel Gregorio Responso Labha, mao'y tinuod nga composer sa usahay. Mao ang testimonya sa iyang mga anak. Ang mga anak ni Labha nakapakita o mga dokumento ngadto sa Korte Suprema sa original ng mga music sheet sa usahay. Kitang dili mga composers, di kita maka-appreciate anak, pero I think mauna siya ang katong mga nota, no, mga musical notes sa usahay. Pero ang alas gyud sa pagka-resolver ining maong pangutana, mo kining grupong gitawag og PhilSCAP, Filipino Society of Composers, Authors and Publishers, PhilSCAP. Kining PhilSCAP nakiglabigit sa ninamo ni Sir Dodong Gulyas sa Halal Foundation. Kay gusto sa PhilSCAP nga makahibaw ang mga tao na ang mga composers, apila na yung mga batanon ng composers karon, gipaligdan sa balaod ang ilang copyright, ang ilang katungod sa ilang mga kanta nga dili mahimong itukar-tukar lang ilang kanta ni bisan kinsa. In fact, hisgutan ni nato kausa sa atong mga programa sa DYAB pa sa una ug hantod karon. Kay kining PhilSCAP aktibo kay ni si maminaw og mga kanta sa jukebox, mga kanta itukar sa mga bases, itukar sa mga disco, sa mga baile. Matud sa PhilSCAP bayad si bisan kinsang mutukar sa music, sa kanta. Muna mga radio o TV stations nga mogamit sa mga kanta mobayad sa PhilSCAP. Kay kung ang individual nga mga composers mo maningil, lisod kaayo para nila. Kunya, ang composer panalitan niya sa Subo, so may nag-anan nga ang iyang kanta gitukar dito sa Tawi-Tawi, gitukar dito sa Batanes, gitukar dito sa Agusan,
gitukar dito sa Paranaque. Wa siya daganan. So muna nga ang PhilSCAP mo'y maningil para nilang tanan, para sa mga Filipino composers, authors, ug publishers. So convenient kayo para sa mga composers. Muna nga naatol man nga ang nasudnong presidente sa PhilSCAP taga Davao. Unya usas sa mga aktibo kayong opisyal sa PhilSCAP, kini si Gary Granada taga Davao. So doon nakasulti sa pamilya ni namatay na nitong higayuna si Police Colonel Gregorio Responso Labha. Doon nakasulti siya mga anak na naay PhilSCAP diri sa Davao, niya mga opisyals Davao. So tingali makatabang sila ninyo. So nakikita sila sa PhilSCAP, ningon ang PhilSCAP, pakit-ami sa mga dokumento para makumbinser nga inyong papa, inyong amahan may nag-compose ini. So ilang gida, ang tanan nilang mga katong mga papel. May ganit na natipigan ang mga papel sa ilang papa. So ilang gida, yung mga composers man ni silang Gary Granada, nakabantay na maugin ni. So niingon ang PhilSCAP dili makadesider kasi tinuod nga composer sa usahay. So nangayo sila og ruling sa korte. I don't know. Makadesider ba ang korte nga way aktual nga kontrobersiya? Tungod ba kay dunay ubang mga pangangkon sa usahay nakamugda og kontrobersiya nganong ang Korte Suprema man nganong niabot man gid sa Korte Suprema kining maong kaso. Kung interesado ko nga mosubay sa nganong niabot ni ngadto sa Supreme Court. Pero sigon sa PhilSCAP, na-resolver na ang authorship sa usahay in 2010. Doon na desisyon ang Korte Suprema 13 katuig ang nilabay na ang tinuod nga composer sa usahay mao si Police Colonel Gregorio Responso Labha na taga-siyudad sa Davao. So unsa ba itong pangangkon sa taga-Sugbo? Kay dinhi Sugbo ug kadudahan ang iyang pangangkon kay wa man sa siya mo assert sa iyang ownership o sa iyang pagpanag-iya sa copyright sa usahay. Si Nitoy Gonzales na taga Camotes. Si Nitoy Gonzales sa dihang gi-record ning kanta ni Susan Roses ni Susan Fuentes. Wa na dinhi Sugbo, dito na siya sa Estados Unidos. So gisuwatan siya, gitawgan siya sa mga higala dito sa Estados Unidos nga, Mr. Gonzales, ang imong kanta record man diri ni Susan Fuentes. Dili man ikay credit na author. Murag ang credit nga composer sa Susan Fuentes si Jesse Saclo. Ang tubag kuno ni Nito Gonzales, di na lang. Murag di na siya interesado na manalipod sa iyang kanta kung tinuod man nga iyang kanta. Pero ang sulti ni Nito Gonzales sa mga gi-upload nga mga video diya karon sa YouTube nga iya ang original nga bersyon sa usahay, iyang na-record, iyang na-compose in 1961. Kung na-record gud ni, o kana naa sa YouTube karon mao na ang original ko ng recording sa usahay. Pero nga wa niya i-assert ang iyang ownership bisan pa og naka-record si Susan Fuentes, o niya dili siya mo i-credit. Mura siya mismo dili interesado or dili makamatuod na siya mao'y nag-compose sa usahay. Na ang nakapakumbinser ko nilang Gary Granada o sa kadakuan sa PhilSCAP na si Police Colonel Greg Labha o Police Colonel Gregorio Responso Labha o tinuod nga composer sa usahay. Mawang asoy sa iyang mga anak o sa iyang byuda. Buhi pa ang iyang byuda. Ato ko noong 1950s, kining iyang byuda nga si Noemi Majoret. Majoret sa una, no? So, kasagalos mga majoret may kinakupahan sa mga estudyante. Pagkakita ko nung Greg Labha ni Noemi nga majoret, nagtinutukay ko sila. Sobrang love at first sight si Greg Labha na ito ni Noemi. Batanon pang kay Noemi. Iyang giingnan nga na scholarship aron nga ma-appeal ka sa banda. So kung kay si Labha, itong higayon na band leader man. Siya may leaders banda sa eskwelahan. So operan ko ng scholarship si Noemi, kunya siya na'y majorit sa banda. So sige na silang kuyog. Kung sige na o panguyab, na sinag pangamoral si Labha niya. Plus Noemi, wa man din mo sugot. Kay bata pa man kay siya. Antod nga si
Noemi ko, no, I don't know, ila ba itong tindahan o dito ba sila nakapuyo dool sa pantalan? Sus, ang tanan ko no mga seamen, ang tanan mga kapitan, tanang mga chief engineers, at tanang mga tripulantes, barko sa mga ulitaw, nanguyab. Ni Noemi, superte ko no, balisahan ni nahasol pag-ayo si Greg. Gipanguyabas Noemi, ugdangan kay mga laki. Kay makaiibog man kayo, maaniyag man kayo si Noemi. Umaw ko no tirason, iyang gikompose kining usahay. Ug kining usahay, mao'y nakapahug sa kabubuto ni Noemi ngadto ni Greg. Na iya finally, iyang gibalibaran katong ubang mga nang ngulitaw niya, nang di ko pa matumauso ang terminong mauyab sa una, nang moral niya, ug iyang gisugot si Greg. So, kining usahay, mauni ang nakapasugot ni Noemi kang Greg. Human aning usahay, doon na pa'y ubang mga kanta. Si Labha. Pero kato si Labha, bad leader man siya, ambot nga nung wagi nakahatang nag-ideya pag-record sa iya mga kanta. Murag, tagbaw na siya nga, ang iya mga kanta, kanta sa iyang banda, mag-perform sila kung doon ay mga special occasions. So kung ito bragi dito, wagin siya ka-record sa iyang kaugalingong bersyon sa usahay. Nakausa ko no, doon ay dako kayong kalihukan si Labha niya itong higayuna, hepe na sa kapolisan. Na hepe na sa kapolisan sa usas mga lugar diya sa Davao. Doon ay dako kayong okasyon na ang kikanta kining iyang usahay sa iyang banda. Ibuong na lang sila, human sila kaadlaw, ang kanta gitukar ng mga radio station. Nanay gitukar nga usahay sa radio station. So gitawagan siya siya mga sakop nga, sir, hepe sa kapolisan. Sir, imong kanta, sir, gitukar ng radio station. Wa i-credit ni mo, sir, wa man ingon nga ikay composer. Lain man ang gi-credit ng composer. So of course, siya may hepe sa kapolisan, iyang gisusi. Kinsa may nakakuha siyang kanta kanong gitukar ng mga radio station. Sus, na-trace nila, investigador man siya, nga atong okasyon na ilang gitukar ang usahay, gi-record. Doon ay naka-record sa performance sa usahay. Unya, gidali-dali o kumpuni, gi-arrange baka giunsa, gi-record og laing singer. O giangko na nga mo'y original nga bersyon sa usahay. So, giingnan si Greg Labas yung mga sakop, sir, di ta mo reklamo, sir. Kaniya tugod ang copyright o pa may usok. Sa kinsa pa may mangangkon at suwagod kang Vicente Rubig, giangkon man ng taga Manila. Kanang iyang kasadya ng tagnaa. Nahimo naman ang Pasko ay sumapit dito sa Manila. Pero ang original lang ng kasadya ng tagnaa yun din sa Subo. So pagsusi niya, makakiha ba siya? Nangonsulta siya sa mga kaubang mga opisyal sa kapulisan, giingnan siya ayaw. Kaya ang nangawat sa imong kanta, dagkong tao. So kanto mga opisyal sa gobyerno na dito sa okasyon atol sa pagtukar sa usahay, mao'y nangawat sa bersyon, mao'y ni-record sa iyang bersyon, o mao'y ni angko na nga mao'y mga composer. So ang termino lang mga dagkong tao. So ingon si Labha, di na lang sila mo reklamo kay makatamak sila o mga dagkong tao. Mao'y nangawat sa iyang bersyon sa usahay. So sa buhi pa si Labha, gikawat na ning usahay. Pero siya mismo, wa mo assert siyang ownership tungod sa kaikog, kabalaka, na mapiktuhan ang iyang promosyon, ang iyang posisyon pagka-opisyal sa kapolisan kay dagkong tao mo'y naghilabot sa iyang kanta. So I don't know. Hangtod ba interview nato si Nitoy Gonzales o kinsay masuhito pa, makahibaw tingali giun sang mapag-abot ning usahay dinhi sa Subo. Kadto bang kinawat nga bersyon sa usahay ni Labha mo iniabot dinhi sa ato. Pero pagpresentar na sa mga anak ni Labha ngadto sa Korte Suprema sa original gyud nga music sheet, original gyud nga sipra o lyrics sa kanta, lahi ra kayo. Mao gyud ang tono, pero lahi ra kayo ang lyrics ni Labha. Ang lyrics ni Labha mas taas, unya mas optimistic. Dunay happy ending.
Kining kanta nga nisikat karon minubo pero mas nindot. Kuan ba? Mas makapaintriga bitaw ang bersyon na puro mag kanta nga puno sa pagmahay. Pero ang original nga bersyon na ni malipayon na dunay resolusyon ang kanta. So, doon na ba'y effort ang pamilya pag-record yun sa original nga bersyon sa kanta ni Police Colonel Gregorio Responso Labha. 13 years ago naman ang desisyon sa Korte Suprema. Wa pa man takadungog na doon ay laing bersyon na gi-record ang pamilya na yun ni Labha. I don't know silang Gary Granada o ng PhilSCAP makatabang ba sa pamilya or para nila okay na lang. Total ang tanang royalties tuwa naman sa mga Labha. Samtang pending pa kining kaso sa Korte Suprema, sigon sa PhilSCAP, ang royalty sa, maka-imagine kapila ka libo ang mupatukar o usahay kada adlaw diri sa Pilipinas ug sa ubang kanasuran sa kalibutan. Kada tukar doon na bayad. Supposedly, kung mutuman bas balaod ang mga mupatukar ini maong kanta, doon na bayad. Mga radio station mutukar o usahay, doon na bayad. So pila na kamilyon ang royalties ining usahay. Pero yun ang PhilSCAP, samtang pending ganing kaso diha sa Supreme Court, wa ni nila i-award ni Nitoy Gonzales, wa nila i-award ni Bisan Kinsa. Kay questionable pa ang ownership, ang authorship sa usahay. Sa dihang ni-decider ang Supreme Court na si Police Colonel Gregorio Responso Labha mo itinuod nga composer sa usahay, ang tanang royalties nga gitipigan sa PhilSCAP ilang gihatag nato sa mga anak, nato sa pamilya, nato sa byuda ni Police Colonel Gregorio Responso Labha. So hopefully, makaresolver na kining maong desisyon sa Korte Suprema sa tanang mga pagduda. O masulubon ta din sa Subo, na dili diay Subo anon kining kataha. Davaoenyo diay, kining maong kanta. Taga Davao diay, mo'y author ining usahay. Ang labing popular na bersyon, taga Mindanao sab ang kanta kay kadto si Susan Fuentes taga Butuan City man to. Di man sa to taga Subo si Susan Fuentes. Pero hinaot na kining maong kasinatian sa usahay nga sud sa pila ka dekada nahimong misteryo kinsa ang tinuod nga composer. Nya wahi na kaayo nga nahibaw-an ang tinuod, wa na hindi patay na ang composer. Maka palig-on ni sa mga lagda sa copyright law din sa ato sa Pilipinas. Naunta, wa na'y composer na mapariha ni Greg Labha. Wa na'y composer mapariha ni Vicente Rubin. Wa na'y composer mapariha ni Bin Subiri. Natikasan lang. Bayran lang gamay kayong kwarta sa ilang mga komposisyon. Unya ang muburot pag-ayo mauna ang mga recording companies. So hinaot karon makakita nagpaagi ang PhilSCAP kung saan mahimong mas makiangayon ang share, ang royalties sa mga composers o sa mga mag-awit sa atong mga awit nga Binisaya, atong Subuanon nga mga kanta. Hantod karon padayong gihimo, padayong gitagi sa bag-o mga composers. Apil na sa labing batan-on nga mga composers na napakita og talag sa saad na magpadayon ang paglambo ug mapreserbar ang atong dila nga Binisaya pinagi sa atong mga kanta. Iwan kadtong pagkadiskubre sa pagkawat sa kasadya ni Tacna, ang nakadiskubre adto si Dodong Gulyas. Ug mo to'y rason nga nakaaghat niya na mangitag paagi pag-institutionalize ining mga accomplishments sa bantugan ng mga Subuanong kompositor pinagi siyang Halad Museum. Si Gulyas, diha man to'y higayon nga di nakadagan si Kongresista Eduardo Gulyas. Ya way laing makapulig dagan niya, bata pa magani Samsam Gulyas. So nipuli niya iyang igsuon na si anhing Dr. Jose C. Dodong Gulyas, ang Vice Presidente sa University of the Visayas. Nilib si C. Dodong gikan sa akadem o napugos o dagan sa pagkakongresista sa 1st District sa Subo.
tulo ra to ka tuig ang termino ni Sir Dodong, wa na man siya balik. Di man siya ganahan yun magpolitiko. Pero sa una jud ko niyang biyahe dito sa Manila, isip kongresista. I think taliabot ng Pasko, atong higayuna. Sakay siya taxi dito sa Manila. Pag sakay, igo lagi ko na siya kalingkod sa taxi, mo'y pagtukar sa kasadya ni Tagna. Kaya niya kasadya ni Tagna, asus, tinagalog man diya. Ang Pasko ay sumapit man. Pagkahuman sa kanta, ang sulti ko sa announcer sa radyo ni Ingon, o yon ang komposisyon ni Levi Silerio na ang Pasko ay sumapit. Has kasuko ako nung si Dodong. Ibaw mo siya nga subuano na kasadi ng Tagnaat si Vicente Rubigil na taga Subo mo ay composer na ang amahan ni Tatay Opong Rubi. Si Rudy Rubi. Si Tatay Opong ang obra maestra sa atong Tatay Opong sa radyo nga di yung nalimtan katuin drama nga Bulawan sa Lapo. Iyang amahan si Vicente Rubi, ang composer ang kasadya ni Tagna. So gipa-check ni sa Dodong siyang staff. Tabang siya staff ni kongresista, kanhi kongresista Eduardo Gullias, ug ilang nahibawan si Vicente Rubi, ang pila rin gano'n, tinuod ba 200 pesos rin gibayan siyang komposisyon sa kasadya ni Tagna. So tungod ato si Sir Dodong nakadesider, kutob siyang mahimo. Di lang isip kongresista, kundi isip educator, isip haligi sa akadem din sa Subo. Mahimo siya konkreto nga mga lakad pag ila sa Subuanong mga composers aron dili makawat ang ilang mga kanta, ang katungod sa ilang mga obra. Umao na ang Halad Foundation na hinaot magpadayon bisag wa na si Dodong Gullias. Ako i-check kon kay kanang Halad Foundation pati ninduta. I-compile diha ang tanang bantugan nga mga awit sa Subo, unya makapaminaw ka na ay mga background na information sa mga composers sa ilang personal nga kinabuhi, ug ang uban do na gani mga detalye giunsa pag-compose kana maong kanta, unsa tuigan na compose ang kanta, unsa nga mga bersyon ang available karon sa recording industry anang maong kanta. Mapuslanon kay na maong Halad Museum hinaot mapadayon ug mo-cover na sa bag-ong henerasyon sa mga mag-awit o mga composers na Subuanon. So at least karong hapon atong na-resolver o nakatabang niog tubag sa mga pangutana kinsa ang tinuod na composer sa usahay. Pero I'm sure dili lang usahay. Doon na pa'y ubang mga kanta na hangtod karon wa in taon katilaw ang mga composers o ang ilang mga tagtungod kung nitiliwan na sila sa hingpit yun unta nga royalties ano mao mga kanta. Tungod ito balaod sa una na ini-compose nimo paliton lang imong komposisyon, ang recording company na mo imong ginansya pagayo sa imong komposisyon. Na karon sa bataw ng mga henerasyon mas confident na ni sila sa ilang mga katungod, sila na yung nag-iya sa copyright sa ilang mga kanta. Hopefully, ang PhilSCAP, ang Filipino Society of Composers, Authors, and Publishers, makatabang pagpanalipod sa ilang mga katungod. Kung doon ako yung nadunggan nga di maayong feedback, ikan sa batan o mga composers. Kini mga composers, i-compose silang kanta, ila na yung i-upload sa Spotify, believing na daghan kay naminaw sa Spotify, matukar ang ilang kanta sa ila lang i-promote diya sa Spotify, mukita na sila og dako. Susperting gamay ra man kuno sa royalty diya sa Spotify. I don't know. Giunsa na pagkwenta sa Spotify pero murag sinsiyo ra gyud kuno makuha sa mga composers bisan kapila pa na kalibo ka tukar, pila pa ka milyon ka tukar ang mga kanta diya sa Spotify. So ang obserbasyon sa mga composers mao i-upload ganin imong kanta sa Spotify, ang Spotify mo'y madato. Ikaw perting gamaya ra sa imong bahin sa maong kanta. So dili sayon. O dili mabuhi in taon ang pamilya kung ang pag-compose lang o mga music, pag-compose lang mga kanta mao'y saligan sa mga composers. So bisan pa na hinaot na ang atong mga magbabalaod, ang atong kongreso, ang PhilSCAP o ubang mga institusyon makakitag mga paagi kung saon pagpanalipod ang pagpanag-iya sa atong mga composers, atong mga mag-awit, atong mga artists sa copyright sa ilang mga obra maestra, sa ilang maayo nga mga buhat. Aron mas madasig pa ang atong katawhan
sa pagpreserbar sa atong dila, sa atong kultura o sa atong musika na Cebuanon o Bisaya. Uban ni Dr. Iris o ni CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon, kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat sa inyong padayon nga pagsuporta o pagsalig o pagpaminaw sa atong panahom dayong kilom-kilom. Daghang salamat, CB Girl.